Sa atong ebanghelyo serye mga kaigsuunan, atong pamalandungan ang mensahe na gustong ipaabot sa atong Ginoong Hesukristo, alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Nining adlaw nga maghinuklog kita sa kahulugan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 22, Versikulo 34, ngadto sa 40. Kini usa ka saysay diha sa balaang kasulatan nga naglangkob sa usa ka pagbinayluay o katarungan tali ni Jesus o sa usa ka grupo sa mga lider sa reliyon nga sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kang Jesus pinagi sa pagpangutana. Magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Gusto nilang tanawon kung iyang unahon ang usa ka sugo kaysa lain nga posibleng makapasilo sa pipila ka grupo sa relihiyosong mga sumusunod. Ang tubag, agig tubag mga kaigsuunan, si Jesus mikutlo gikan sa daang tugon. Ilabi na din ha sa libro sa Deuteronomio 6:5 nga bahin sa Shema. Kining Shema usa ka sentro sa pagsaysay sa pagtuo sa mga Hudeyo. Kini nga bersikulo nagpasiug da og nagpakita sa pinakaimportante sa paghigugma sa Dios sa tibuok nga pagkatao, kasing-kasing, kalag ug huna-huna. Sa kinatibuk-an mga kaigsuunan, si Jesus nag-ingon nga ang labing taas nga katungdanan sa tao mao ang paghigugma ug pagsimba sa Dios uban ang dili matarog nga debosyon. Mao kanay kini ang una sa pinaka importanteng sugo. Ang ikaduhang sugo gitandi ni Jesus sa unang sugo sa usa ka bersikulo gikan sa Levitico 19:18, "Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon." Kini nagpakita nga ang gugma sa Dios ug ang gugma sa isig katawo dili magkabulag. Sila nahimong kinauyukan sa etikal ug moral nga pagkinabuhi. Abi ninyo mga kaigsuunan, si Jesus abtik kaayo, lantip kaayo, dili siya daling mabitik sa mga pangutana sa mga makianad manon. Gani mitapos siya pinaagi sa pag-ingon nga ang tanang balaod ug ang mga propeta gibasi ni ining duha kasugo. Sa lintunganay siya nag-ingon nga kun kamo tinud-anay nga nagsunod ni ining mga sugo, uti pasabot ang paghigugma sa Dios sa tanan nga anaa kanimo ug paghigugma sa atong isig katawo, sa atong mga silingan sama sa atong kaugalingon, atong natuman ang tibuok moral ug itikal nga gambalay sa balaod. Kini nga tudling sa ebanghelyo naghatag og nagkadaiyang mga leksyon alang kanato. Una, ang gugma ug paguna. Gipasiugda niini ang pagkauna sa gugma alang sa Dios ug sa uban. Isip pundasyon sa usa ka matarong nga ginabuhi. Ang gugma gibutang labaw sa mga lagda ug mga ritual. Ikaduha, ang paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, kalag ug huna-huna nagrepresentar sa usa ka holistic o kinatibuan nga gugma nga naglangkob sa matag aspeto sa atong pagkatawo. Dili lang kini mahitungod sa mga aksyon kun dili mahitungod kini sa orientasyon sa tibuok natong kinabuhi nga magpabilin kitang mahigugmaon sa Ginoo. Ikatulo, ang gugma sa atong isig katawo o ang gugma sa atong mga silingan. Ang paghigugma sa atong isig katawo o sa atong mga silingan sama sa atong kaugalingon, nagpadayag kini sa kamahinungdanon sa kaluoy. Dili lamang gugma kundili gugma ug kaluoy. Kini naghagit kanato sa pagtagad sa uban sa samang pag-atiman ug pagtahod nga atong gitinguha sa atong kaugalingon. Sa kinatibuk-an nagpakita ang atong Ginoo pinaagi dinhi sa atong ebanghelyo sa usa ka kinabuhi nga gihulagway sa gugma. Gugma nato ngadto sa Dios ug sa atong isig katawo. Usa kini kapahinumdom ug hagit alang kanato nga ang tanang mga balaod na sumada dinhi sa duha ka mga balaod, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa atong isig kaingon sama sa paghigugma nato sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ato kining pamalandungan ug puy-an nato ang mga gipanudlo ni Jesus. Hinaot pa-upo.